May gabi so ngayon guys ay napatada ni ilan ni mother. Mo pa ko naman og edit sa video ni mother ako pang gere. Sige, kaunaa gina ninyo. Ayaw nyo nagkaunaa kay maura na ba yan? Ako pang pan save. Nya. Sporting pa na ako guys nya karon magluto ta sa pansit. Malilen. It's me. Burn na sunburn ko guys. Luto tag pansit guys. Birthday ni Bintoy og ni Kuan Abril. Nya. Wala bidet kay guys. Nagpalit po si Abril og isa ka kilong manok. Anak. Pirit. Kasi Luna. Dito kani sa Timayamiya guys kay labad ng ulo. Kamis ka ba?
Ha? Bang! Hindi la. Mura magahi ang kanuna. Hmm? Mura magahi. Ba? Robas ka lang. Tamis. Tamis man. Di, ambil na isa pa. Guys, naraan among pagsalusaluhan. Naraan among pagsalusaluhan, guys. Wala siya ti Miami kay sakit yang ulo. Daw, digin mawala ang Coca-Cola. Coca-Cola. Hina mo. Igutom na si Father, guys. Nagbantay kong bata dito sa lamisa, aw katri. Ito si Rich mo natulog. Sa lighter mo. Bro, sila sa... Ako ako daan kay bantay kong bata kay bahit magbata tong bata. Napalitan ako sa cake, guys. Ispido ni Raymond sa yung parcel. Mo na lang na ilang cake karon. Dali na dong. Alay pa. Si Koreana, tawag ka si Koreana. Luto naman dito. Maday naman, antinday. Amo sa dito sa sila kuya. Ma, ma. Alay tinigan. Ay. Ma. Ala. Ma, oh. Pajibol. Abay ma. Ma, oh kami yo. Ala, dik. Abay sama. Oh, dali na. Ay, ano man ilang chip? Dali na te. Salamat Lord sa kasama. Bilan ka na mo. At lang tawhan karon ni Winter ug ni Abril. Salamat po na Katagan sa taas pang sinabuhi ang ibang ka na makaroon Lord. At kung pangayon ka na Lord, nadathan pang katigan ng taas sa Lord. Nakasunda Lord, masayang pag-iskuya ni Bintoy. Ikaw ang mag-abang ka niya Lord, iyahan mo siya Lord sa adlaw ng tanan sa pag-iyan niya. Agasa siya sa ayong dalan. Sige ka lang Lord, ang salamatan sa nabi ang salamat sa Kristo na mag-iwi tayo ay Isa pa, ipa-blues ano yung lang guys. Pikit na tigbok. Ano low budget sa pero? Asa ay Kagsakit na lang. Happy. Dali na lang. Dali lang. Mr. Benjamin. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Dapat ni hapon, Auntie Merce. Ako ba doon magkakaon? Si Kuya Rio din. Kaya ikaw naging kaon sa mong cake. Yung plato. Oh, parang hindi ako cake guys. Aman ang Ito ang tinig ko na tungitan.
Pura sumit mo. Ayaw sumin. Para na guys. Ay, kao, hindi ko kaya kika. Ay, iba. Alangan kalong balang, wala ba na? Ya, ito ba? Ito pa na. Pero Muhammad takam. Kahit ay Ciao na ta, Jen. Pura magtanong doy. Boy, ang gagaman. Kasi walay plato. Walay plato. Anay! Ay, natin. ay, hindi Mercy na. Manoy na yan si Diay. Nag-overtime. Ay, hindi siya yan si Mercy. Hello. Yay! Buha ka mo, Nay. Ayaw mo naman i-intay na pagkakuanan. Pagsabaw pa mo kanina kay na spaghetti nga wala na luto. Ano to? Nakay ikuha na lang gusto to ang maan na katuro man ang kuan. Overtime man lugar. Wala luto abi-abihan na nila. Yeah, yeah. Ay, muna nung siya. Ako ng balay. Yeah. Yeah. Go. Yeah. Aya. Kamu gimana? Para lang ulit sanda. Gila ya. Ya. Gila. Ikaw ba na? Guys, maliha ko na ta guys. Kaya naluto na. Naluto na. Hurot ng regani. Naluto na. Hurot ng regani. Anda kaon ta guys. Yan, dali na yan. Taon juga ka. Ay kudo to ako gidalan ini mo ang kuan. Kata. Ano na? No. Ano? Kaon ta guys. Ano na lang? Oh, nalagyan. Yun lang tagal na. Diyan. Ay, sige. Nalisalis yun. Kaputi ko. Mga gano'n. Ay, lang ako na. Natin ni Abrian no. Kita ka tagaan kaya ka nagkaon. Wala ka ya. Ya.
Terus nga naka-blue mo. Gamit. Gusto ka nga, maniniyok ka. Na, Laki. pentan din ang ngawin na. Gusto ka nga, makaanak ka, lima ka buo. Kaya mo sa ako sa. Ang sila malap. Ito kabalo kasi man. Ano ba makabuong? Pahimo sa imo. Dawas limpyo naman ka. Nga, basta ko ang brak ng... Dagabi tayo. Na, Ba, manday man ako magkasimantanan. Ay, ino lagi na ako balak. Puro ko makuha imo. Yung bang baka kay Bago mo ganyan kami pati. para man ito. Ulong pulo sa budget. Ada may manok. Kabalik ko ka na yung hotel. Saan ka lang namin dalagan? Kabriyan ba na ka? Bagay. Puro ka magkuha ni bata. Ay, ako sagot na po eh. Pangan na nga ako na. Ay, dapat kaya nito. Kuryana, nalagay ko kasi sa kuryana. Opa. Nung ka ko?